Mayong adlaw, Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang topic nga pagaysugutan kanako karong adlaw kabahin sa usa ka title nga ang alagad nga gisalikoy sa yuta apan gihigugma sa langit. Ang akong kasaysayan nga akong i-share sa kahanginan para makuhaan o pagtulunan, makuhaan og idea sa susama sa akong kaagi sa usa ka tawo. Ang una na kong na-experience nga sa bata pa lang kita, nang na-experience nga dili ta pinangga sa tong ginikanan. Kanunay kita ang natuson, kanunay kita ang mapasuminglan, bisan unsa nga mga sala nga wala na gibuhat. Tungod kay kita mismo dili ta moangay og kagugot, so ato na lang gidawat ang maong pagdagmal sa atong ginikanan haron mahuman na og dali. Ang ikaduha, wala tay barkada nga magdugay. Sa atong paminaw, nindot kining naatay barkada, dili ba? Tungod kay kung doon na kitay mga problema, gusto nato nga atong i-share ngadto sa atong barkada, kay dili nato kini i-share ngadto sa atong ginikanan tungod kay mauwaw ta. Pero ang mahitabo nga ang barkada nga imong shiran dili kini siya magdugay dinhi kanato hinuon magpalayo kini siya tungod kay gidaot nata. O ang ikatulo, walay makasabot sa atong pagkatao, karma ng ato na lang gipili nga mag-inusara. Tungod kay ang atong pagkatao, dili mo angay og mga bakak, dili mo angay og mga maot nga mga binuhatan. Kasagaran sa nagpuyo dinhi sa kalibutan, puro na gilit ang sayawa. Sa atong pagkatawhanon, mao ang gilit ang sayawa. Ang ikatulo, bation nato nga walay makasabot nato. Bisan unsaon nimoong analyze ingon sa atong kaugalingon, wala gyud makasabot nato. Hinuon daoton pa kita nga wala mampud ta maghatag kanilang daotang intention. Gati ang atong pagkatao manggiloyon, mangging hatagon ug mahigugmaon. Pero ang atong gipili nga mga barkada na matingata nganong ilatang daoton, bisan pa sa atong mga kadugo, ilatang daoton ug matingaka nganong may mahitabo sa imong kaugalingon nga dili mampud unta kita buang-buang nga pagkatao. Ang ikapat nga na-experience, ma-feel nimo ang kahaw-ang sa imong kaugalingon. Ug nangandoy ka nga makita unta nimo ang atong Ginoong Hesukristo, kay gusto kang mugakos ngadto kaniya ug imong isaysay kung unsa may imong gibati mismo sa imong kaugalingon. Tungod kay sa atong paminaw, murag gidatugan ta sa kalibutan ug walay makasabot nato. Ug sa katapusan, ang atong bation, maghangad-hangad kita ngadto sa langit ug nangandoy ka nga muuli na lang ngadto sa langit tungod kay walay makasabot nimo dinhi sa kalibutan. Mo nay akong na-experience isip spiritual awakening ug ako moingon nga ako si Mona Lisa maghuyop nga nagpuyo gikan sa kangit-ngit ug nakakita og dakong kahayag.